amak na. Pandamay ka. Sige na. Ambak na, Brad. Amak na. Ay, pandamay ko. Nagibat na po mo mga bataan. Lagsa kami lagas mo. Eh, lagsami. Lagsa kami Tama ba na itong ginabuhat, Brad? Tama na. Sige na ba na. Dali na, Sa ating ambak ka. Amak na. Ay, pandamay. Muli na. Tuktok ka mo pa na pandamay. Brad. Hapuyag sinilas, Brad. Hapuyag sinilas, Brad. Aryo! Agoy. Naigo ko sa mata. Brad, igunin mo sa matang gwardiya, Brad. Sige lang. Hindi ba tanong yan? Pandamay mo mga bataan. Muli na.